Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kita mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag o kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Inigya po niyo boss nga lagad sa kahinan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayang makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Adlaw karon mahigala nga Lunes, Pizza Trisina, buwan mahigala sa Oktubre tuig 2025. Straight to the point. Ug wa ko malimot na karong adlaw atong nahitabo nga linog sa Bohol, no? 15 ba to? O, pero alas 8:13 mo dito mga kasukintig paminaw. Porbida ato ni tagag pagtagad lubutaga mahigala kay kaganinang kadlawon porbida. Lain na sa mahigala pagtayog kusog-kusog lamang pagkatayoga. Dakbayan sa Bugo matud pa mo'y gilinog na usab kaganinang alauna say sa kadlawon. Straight to the point. Una ang Fivolks ni Butyag sa magnitude nga 6.0 ang gikusgon. Sa maong linog apan paglabay sa pipila ka minutos gilibais kini o gius-usan ngadto na lang sa 5.8 nga tectonic ang origin. Straight to the point. Na 5.8 nga linog mahigala nya dugay ni undang Hesus Ginoo ko. Kapalingo-lingo kita mga sukit tigpaminaw. Katarig pagtagad lubutaga mga kagalaan. Ang lain-laing intensity na bati usab sa ubang mga bahin sa Sugbo abot sa may south nga bahin o ingon man sa lalawigan sa Leyte. Straight to the point. Katarig pagtagad lubutaga mga kagalaan, no? Ang atong pabanuban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang IT Park kaganina porbida, ha? Nang gawa sa sab ang mga call center agents nangadto sa open space, ha? Wa na matarong og trabaho mga higala. Ang uban mga sukitig paminaw nagkamata kaganina nang gawa sa panimalay. Ang uban wa na gid kabalik og katuog pa. Pastilan ka disturbo mga sukitig paminaw. Pero mo ni, no? Preseng kuyawa mga higala na unsa naman ning kalakiha taon. Unya, gawas ka dahil linog, di apoy kusog nga uwan, kusog na ba kayo mga lipak ron, mga dugdog, o mga liti, pastilan. Ato ni tagag pagtagad, lubutagas, tuban-uban, usab niya atong tulumanon, inyong tulumanon. Straight to the point. Face-to-face nga klase sa mga public schools, sa Dakbayan, sa Sugbo, gikan sa kinder, hangtod na sa high school, magpabiling suspendido, sod ning simanaha, tungod sa mga pagtayog. Straight to the point. Nakala sa 7.4 magnitude nga linog sa Manay, Davao Oriental, nisaka na sa 8 ka mga tao. Straight to the point. Samtang dulan sa 400 usab ang nangaangol. Straight to the point. Samtang ang Canlaon Volcano, di apay lain Ginoo ko unsa naman ni. Nag-alboruto sad mga sukitig paminaw. Ang Canlaon Volcano sa Negros Occidental, ato kining silingan nag-alboruto na usab kagahapon. Og nibuga kini og abo nga dunay gitas-on nga 300 metros gikan sa baba niini. Straight to the point. Ato sa nagpagtagad lubutaga may galaw baka ni matakdi, no? Bisan pa man ang linog og tectonic in origin indekin. Pero natandog, no? Natandog na trigger wa. Sus Ginoo ko. Ato ni tagag pagtagad mga kagalaan karon nga buntaga sab sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan o ubang bahin sa nasod ang atong pagsubay sab sa dugang pa mga investigasyon gawa sa flood control project susihon usab sa Senado ang giingong overpriced nga farm to market road projects sa mga lugar nga gilambigit nila ni Leyte Congressman Martin Romualdez o Congressman Saldico. Straight to the point. Insab ni mahigala gawa sa flood control di apa mga higalay farm to market roads utro sad mga higalang anomaloso. Pero klarohon ta sa niha imbestigaron ang tanan. Imbestigaron kini mga projects nga mga anomaloso pero ay kung ingna nga biyaan na ning flood control kay una ra bang report mingon niya okay na tong flood control sakto na to mo shift na puntag lain aya ato ning klarohon ha. Okay raman na mga higala o dunay dugang investigasyon sa uban pa mga anomalya pero ay sa biyay ang flood control project kay doon na pa'y problema ng flood control scandal. Straight to the point. Kung maglahi ng kalakiya, hapit na mga higala mapindown ang mastermind.
Moingon na nga okay na ato na tong ibiyaan ang flood control mo adto na punta sa lain, no? Farm to Market Road. Nagkaruhay lang ta ini. Kada nagpagtagad rumutaga sa atong pamanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Balik kini sa ato kay adlong Lunes ra ba karon. Doon na sa session unya sa Provincial Board in Daken. Atong paminawan mahigala og mo speech sa og balik mahigala si Tining Martinez. Atol mahigala sa Provincial Board nga session unya. Straight to the point. Atong pagtagad mga sukid tig paminaw. Kay kinini ang nang nisuroy na si Tining wa man ni makit-i mahigala atol sa linog. Unya human manaway mga sukid tig paminaw sa may nasawayan hinuon. Nisuroy-suroy na nang hatag o ginagmay nagpa-picture o ginagko. Kini mo si pa manghatag og dinagko, why picture? Mo na nga pangitaon hinuon mga higala asa man ang provincial government. Mo na nga i-document yun na ninyo. Kay manghatag og dinagko, ang kwartas Kapitolyo nga gigahin may gala minilyon. Kanya wa malay mga picture. Lupig mong Tining manghatag ginagmay picture dako. Atong pagtagad lubutaga. Atong paminawan unya mga higala unsa ning kalaki niya pero akong hangyo ni Celestino Tining Martinez di gyud ron panahon sa pag-away sa mga leaders, panahon ron nga maghiusa mo mga leaders. Straight to the point. Ayaw ninyo pahimusli ang pamulitika nining panahon sa katalagman. Kung mahimo mag-usa gyud. Magkinabangay ni tabang na mga private sector. Unya ang dias gobyerno mag-away-away pa gyud mga sukid tig paminaw ha. Straight to the point. Atong pagtagad atong gi-appreciate ang private sector nga paspas kay nitubag sa mga panawagan mga higala ha. Og nitabang way kusmod, way bubagulbol. Nay uban way tabang-tabang, ang bagulbol may daghan. Ato niya gi katawa mahigala bisan pa man ini atong panahon karon nga porbida. Napubya ang katawhan mga sukid tig paminaw. Murag ang uban daghan ang nagpanic attack. Atong earthquake mga higala sa Manay, Davao mga kaigsunan. Kini ni ang Davao Oriental porbida. Mga estudyantes Mandawi nagpanic attack. Nya ganina sa do na po yung mga nagpanic in Daken in town. Dito sa may IT Park mahigala do na gipang tabang. Gumikan mga higala kay nakuyawan gumikan ining maong linog. Straight to the point. Malikon ko way maing laki ining linog. Kini pagpahimatngon ba? Pagpahimatngon mahigala nga og nakalimot na gani ka Ginoo mo balik ka Ginoo. Pagpahimatngon nga dili nato wa gyud ta. Way maing laki ining linog, dili nato control ang tanan. People from all walks of life. Wa gyud ang basta linog na hisgutan. So panahon mahigala panagiusa. Dili panahon mahigala sa pamulitika. Straight to the point. Kini og uban pang mga isgutanan nga mabate exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP nga